dapat di mo makuha ang USB nga naa na ako. Girl, sa USB. Pag sa sunod adlaw ha, muli na ko. Sige, Gentry. May pagmuli na lang ka. Kaya magkita na lang ta sa personal. Okay, bye-bye. Pero mulaag sa ako. Uy, baby girl. Naramday ka diri ganina ako nangita sa imo ha. Ano ba yan naman? Ka naman nangidon ako sa imo baby girl ha. Oh, lakaw na, lakaw na. Umerti sa kaila chok buyit. Oh, birthday naman din ko, lakaw na. Sure ka di ka nakamas ko sa kuha. Bakit di ka pangutana? Wa lagi. Wala ikabilin. Iwan ka ba? Ikaw ka, pagampi yan. Sige, ang kabala kayo, mang. Bala ko bring nga. So, say gusto ni mo, lechon. Lechon. Olo. Okay. Katunga sa lechon. Sige na, Okay, bato na ko. bye-bye, love you. Ang damay nga entrance. Saan man ko niya? Wala si Agent Boyet. Tawagan sa siguro na ko si Ma'am Clyde kay katong USB nga yang ginaingon. For may mga tuila. Sarge. Hello? Agent Ray? Hello ma'am. Ano na diri sa bagay? Nakauli na ko. Dira USB diri. Ha? Wala ko diha. Pandamay pangitaon sa ako si Agent Boyet ma'am kay padulong na mila Sarge. Sige na, pagdali na diha. Di ba si Mubarak na tuwasa? Ah sige, wait for me. I'll be there. Sige ma'am. Oh, sige na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Ang damay. Asa man ginahaot sa kung una-una si Agent Poyet o si Ma'am Clyde. Pero importante sa ako ang USB. Kailangan kuhaon akong USB. Tura na yung motor. Wala na. Basta kuha lang akong USB. Bili lang ako ni kaya wala man ni sa sunod nga clip. Atay, kapuya, ganing way sakyanan, sige baktas ay. Asa naman yung lugaran eh? Hala, galasgaw. Nawala pa gina akong cellphone. Pangdamay. Simula sa patikim-tikim. Galasgaw. Agent Dampats! Mentinsa ka. Nausa naman ka, Agent! Ha? Kuha nila Sarge ba? Grupo! Simula sa patikim-tikim. Agent Dampats! Isa mga pre! Agent Ray, nakalimot na ka? Wala. Kalimot na Jude ka. Wala ka kalimot? Wala ako kailan mo. Ay, pandamay. Asang balay nila Clyde Dria? Clyde, itong gwapa nga, naiuyab nga ulit. Itong yan. Ede. Dere, salamat. Magtawag helmet kay naman sa katong naging episode. Isa ko nga, pre. Ayaw pagamping. Hindi ko sa birthday ron. Murag malit, hindi ko sa birthday ron. Si Mr. Lim. Boss, sige mangutan na, boss. Asa man na, boss? Asa gani ang balay nila Tiyo Buyit dire? So, boyet, Oh. nasunahan, boss. Nga na, day. Kato manakaay lubi lagi. Asa na ito yun Katong gakaog kalapati. Birthday man gud yan, mamerting ko ba? Ay, boss. Nabago na. Ay na ba usab na? Dito lagi oh, katong naigabok ng kahoy. Muna, boss. Alas ka kapit agad. Boss, may flight. Dali na lagi ako. Sa sud. Ay, wala na lang. Pagdali ba kay Wala na lang. Ganyan mo gidala po, doy. Dali. Nasa imong kwarto. Kasama ka. Lakaw na. Wait ako. Asa ka nagibot ang USB ni Ma'am Clyde? Tora. Gilan. Dali ra ni mo abot toy. Na mali ang distansya bibigil na masaag ko bibigil. Ugma pa man ang birthday ni Tiyo Buyit. Lakaw. Kita birthday lain dito. Ay, tama birthday ni paring Marquis ay karon. Ha? Say karon nga August man ni siyang birthday. Ay, nagkabala ka na bibigil. Di mag-advance ko. Lakaw na. Oh, pagamping. Sama na taas na lang tayo na. Let's go ang motor! Hoy! Baba!
Baba! Baba, dera ka! Sama ning butaan, eh. Wala na pa tiket. Ay, nakaayo! Diri may balaan. Kung unsa gid ang suludan ni o kung unsa ang sikreto nga ginengon ni Ma'am Clyde. Ayaw i-delete importante nga files. Dili na ko ni i-delete pero dapat ma-open ako unsa ni. Do-open ako be. Ay, kulino na din eh! Hello, ma'am. Ano na diri sa bagay? Nakauli na ko. Dira USB diri. Ha? Wala ko diha. Right. Ma'am, Dali na lagi ako. Sa sud. do-open ako be. Ay, kabuang! Tawagan sana ako si Ma'am Clyde, hindi ni pwede. Agent Ray, Kukumilon man ni ma'am. O sa tayo sulod sa USB ng pasabot. asa di nga USB mong nada? Kining USB nga color black. Andiyo na kay sa pagumangkon ng Mr. Lim. Ah, sa iya din yung pagkumangkon. Kalas daw, sige. Mubalik ko drabang, balik ko, ulat ako. O sige na, pagdali na din. Kaya di ko kasod. Kaya kasi mo balik mo kusod. Sige ma'am, sige, bye-bye. O sige na. Pag-amping. Ang damay dili din ni Mao. Lahing USB ako nakuha. Wait ako. Asa ka nagibutang USB ni Ma'am Clyde? Tora. Katong silver. Tapos ako. Tay, si Tihol naman is Tagum City ay. May pagmubaba. Marli, pagit. Agent Ray! Balik ka. Amir! Sige, pagdamay ni Moy. Bantay ako motoran, nagdali ko. Balik na ko. Oh, Pwede ka magsasakay na. Ako bahala na. Balik. Ma'am, mali, ma'am. Ma'am, morning. Mana. Sige. Salamat, ma'am. Bye. Bye. Go, no, come on. Ako sa gadagan namin. Pre, hawa na, pre. Pagdali, hawa na, pre. Hawa na. Ulit dapat ni Moy. Pre. Una na unta. Ay, naku, nibalaan nga. Gusto ba ka maka-hi? Kana gusto. Gusto ka mulupad pa? Ito. Kato nga balay, pre, oh. Na-drop, pre. Ingna nga. Ako rin bayad niya, ha? Sige. Oh, sige. Oh. Lama. Okay, ha? Mamaya na. Ako rin bayad na lang, ha? Simula sa patikim. Paminaw na ako na Adri ang ginaingon ni Ma'am Clyde na sikreto. Kining USB. Ito sa balay. Mo na gyud ni. Ang tinud yung USB nga ginapasabot ni Ma'am Clyde. Kung sa kay sulod ani. Bis, kumuro pinto. Okay. Sa kasulda ni. Bandamay. Ila akong gipanglibak. Pero kinsa ni sila? Wa ko'y idea. Wala laing magbuhat ni nako.
pa isa. Nakasinabot ang mga walay kas kaluoy. But pasabot na ay gusto nga magpatay na ako. Tama gila si Ma'am Clyde. Pero kinsa man mga mga yap tawahanan ng mga ugbok unta sila untay matigbak. Kinsa ka na sila. Ako'y manonood na. Pero dili na mo importante mga agents. Pero dili sa imong kasangil. Basin dili sila. Pwede po sila, pero basin dili sila. Pero kung si kinsa man ni sila, sila unta ang matungnan nini ilang libak. Kung unsa ilang buhaton sa kuha, sila untay madayunan. Pero ang importante karon pangitaon sa nako si Agent Poyet. Ugato na mo si Sarge. Diya sa mga agents. Bye-bye. Let's go! Agent Poyet! Agent Dre! Padol ka na din kamera. Asa mga gikan? Galas daw, ganina pa kung si pangita si Mua. Di ba gisugot ta ka nga pangitaon tong asset nga katong nagkuhan sa bata? Wa gina ako makitaan sang asa ng mga lugar na abot. Wala ka, naglaag-laag ka no. Lain pod, nasaag ka. Astang saaga. Agent Dre, unsaon naman nato ni ron? Agent Poyet, ugma paminaw. Ingon si Sarge sa kuha nga natatuon nga lugar. Pero dili daw masudlan og motor. Pero kailangan natuon gyapon nato. Jika? Jiko ana, nya asa mo ta maabot ana? Sa dating tagpuan gyapon. Okay ka? Jiko ana. Sige, balik-balik ka. Sige, buuli kita. Gabi na kayo. May pa. Tara. Diri ko. Sige.